Puro uno, nagkaiusap, mananayaw sa Puro Uno. Adunay usa ka babae nga ginganlan og Bing. Lumad nga taga-Bingag nga usa ka tour guide o vlogger. Sa iyang pag-vlog, gihimo niyang content ang iyang pagka-tour guide ug ang hinagdanan cave. Isip maila sa kini sa ubang lugar tungod sa social media. Tungod man, iyang gi-interview ang iyang amahan nga usa sad ka tour guide nga kaniadto ang hinagdanan nakaplagan tungod sa usa ka mag-uuma nga naghilo niining dapita. Adunay buhok nga naghatag og kuryosidad sa mag-uuma, mao iya kining gihulugan og bato ug adto niya napamatud-an nga kini usa ka langob ug mao kini ang hinagdanan kay naghatag og panginabuhian sa taga-Bingag, naghatag og kabibo sa maong lugar ug mao ang Bingag nahimong nagmalambuon hangtod karon tungod sa maanindot nga hinagdanan ug si Bing ug ang iyang pamilya nagpalambuon usab tungod sa social media. Dali na maghinagdanan festival nata.